Good morning guys! Morning ang atong unang video sa atong tutorial sa pagtahi og bag. Bisag dili ko expert, pero at least namoy makatunan sa akong ipakita nga video. Ang atong tahion karon maoy simple ra nga tote bag. Og makita niyo guys, natay duha ka strap. Og usa na siya guys sa kinahanglanon aron makahimo ta og tote bag. Ayaw mo gabala ka guys kay sa sunod na tong video tudluan ta mo kung unsaon na paghimo. Ug mo ni siyang ikaduha nga kinahanglanon guys, ang ato ang tela or ang ato ang body sa tote bag. Ang sukod ay ani guys kay sukod sa cutting may 31x14. Ug ang atong gi-target nga output ani guys sa tote bag kay 14x12. Atong gibutang og allowance guys kay napamantay i-fold unya para sa handle. Ang rason guys nga nung 31 ang atong cutting sa height kay magbutang tag allowance. Ang target na to sa tote bag kay 14x12. Kung ato siyang pill-on guys, matimes to ang ihang sukod. So mahimo na siyang 28 inches guys. Plus magbutang pagidtag at least 1 inch nga pilo sa kada tumoy sa tela. So mga 2 to 3 inches ang atong ibutang nga allowance guys, para dili ma-short ang height sa atong tote bag. So karon guys, ato nang sugdag tahi ang mga na-prepare nga mga material para mahimong tote bag. Pero before di ita magpilo og 1 inch guys para suksukan sa handle, kinahanglan pa tang magpilo og gamay guys. Bisag mga 1/4 inch lang para limpyo ang ato ang product. Ngana guys. Og ato nang tahion guys. Kung depende ra po din nyo kung unsa ka dugula o unsa ka layua ang inyohang mga stitches. O karon guys, itaod na nato o isuksok na nato ang handle. Sa ako ang design kini akong gibuhat, nagsukod ra ko og 3 inches gikan sa kilid, gipadong sa tunga o usa na ko gisuksok ang handle. Depende ra ninyo guys kung unsa ka layua o unsa ka dula ang inyohang itaod isoksok nga handle. Og same nagihapon nga process guys sa pikas kilid sa imuhang tela. Kung pilay distansya dito sa pikas, maura gihapon diha para equal o balance ang forma handle sa imuhang tote bag. Sa pikas tumoy guys, same ra gihapon ang process sa pagtahi. Ang sukod, ang katong pilo nga gamay o katong pilo nga 1 inch para suksukan sa handle. O mao na siya guys ang unang part sa atong tahi. O karon ari na ta sa sunod nga process. Ang atong himunan ni guys kay ato ang pilon ang handle o atong apilan siya og tahi. Unyag tahi na to sa pinakatumoy nga part sa tote bag. Karon guys, kung maabot na mo sa handle nga ato ang gipilo, ayaw kalimti nga i-reverse. Naran ninyo kung kapila ninyo i-reverse para ligon ang atong handle o dili siya dali magisi o matangtang. Same lagi po ang proseso guys sa sunod nga part. Sa pikas tumoy sa bag, ingon nato lagi po, pwede rin ninyong i-reverse kapila ninyo gusto. Karon guys, nahumanan nato ang pagtaod sa handle. Maura to nga proseso guys, simple ra ug dali ra kayo siya nga tun-an. Karon atong himuon karon sunod ang pag-close na pod sa ato ang sidings para mapurma na siya nga tote bag. Ato lang timan-an guys nga kung mag-close na ta sa kilid, mo ni siya porma. Ang katong pinilan nasa sulod ug ang hamis na sa gawas. Mano siya porma guys. Ug ang pagtahi sa kilid ani guys, pwede ra kang mupakaon og mga 1/4 inch. Ayaw gabala ka guys, dili pa ka ma-short o dili pa ta ma-short sa atong target nga gilapdon nga 12 inches kay nagbutang matag allowance ganina. Kada side natay allowance nga 1 inch. Og mauna ni ang porma guys, pero
dili pa na siya mao. Dili pa na finished product. Kita ninyo ang kilid na paidagang sagbot. Ug ato na siyang guntingon guys, kay after na to siya magunting, ato siyang balihon ug ato siyang tahion pag yun para ligo na nga to ang bag. Ato lang pong timanan guys nga unyag gunting na to sa kilid sa katong mga sagbot. Hinahanglan nga dili siya sobra kalayo or dili po siya sobra kaduol sa atong tinahian para inyag bali guys. Dili siya dali nga matastas o matangkas. Karon ato nang balihon ang tote bag aron masunod na nato ang pinakalast nga proseso, ang pagtahi sa kilid. Amping lang gito guys, unyag bali nato kay dali ra kaayo matastas ni nga tela. Maong ato lang yung hinahinayon niyag bali guys. Ug mao na ni ang yang porma. Karon guys, ang sunod nga proseso nga atong himuon ani mao ang pagtahi sa iyang isig kilid. Ug inyag tahi na to guys, pwede ra 1/4 inch ang atong pakaon. Basta ayaw lang gyud ninyo kalimti guys nga i-reverse ang ibabaw nga part. Igabot po ninyo sa ubos, kinahanglan pong i-reverse. Ug maogya po natong himuon sa pikas nga side guys. Reverse ang ibabaw, reverse po lang ubos. Ug mao na siya ang ato ang output. Syempre ato na siyang limpyuhan guys para limpyo ang ato ang tote bag ug dali ramahalin ug daghan pud ang ganahan sa atong produkto. Ug kinahanglan guys nga tarungon ginato og limpyo, wala mahibilin nga mga sagbot. Apil na ang paglimpyo sa mga handle ug uban pa nga part. Ug kung malimpyo na diha nga part guys, kung na check na nato kung wala na bay mga sagbot, pwede na dai natong balihon. Og inyag humagbali, syempre na paghihapon na yung mga sagbot diya sa gawas guys. Og ato gyapong limpyuhan para nindot gyud og quality ang ato ang product. So mao na ni ang ato ang output guys, ang ato ang gitahi nga tote bag. Simple ra nga maagi ang akong gihatag, pero at least naamoy nakatunan o nakuha nga idea gikan sa atong gihimo nga tutorial kung unsaon paghimo og tote bag. Depende ra ninyo guys kung unsa nga sukod ang inyong himuon. Ug kung gusto pa mo og laing video sama ani, please subscribe sa atong channel.